Karong buntaga mga kapuso, usa ka dabawenyo ang top notch na usab sa baguhay nga genetic licensure exam. Ato siyang ilailahon karong buntaga, mayong buntag Ronaldo Diaz. Mayong buntag din ma'am, mayong buntag din sa tanan. All right, Ronald, congratulations ha. Kumusta naman human sa exam? Antud karon no, masking 2 days na nilabay. Wala gyud mo ko katuo na nahimo ra kong top notcher sa among board exam. Paminaw na ko dili gyapon siya tinuod, dili mura gyapon siya damgo para sa ako kay wala ko na expect na kuanay ko maapil ko sa top notcher, especially na mahimong top 1. Ako ara jud gipangayo jud sa Ginoo, sa kinatas-an nga makapasar lang ko no, og blessing na kaayo na mahimong mahimong top notcher. But never mahimong top 1, kablo ko kay kablo ko na lisod jud kaayo ang board exam. Tapos moto wala lang jud ko na expect jud, tapos na surprise ko nila na pag-abot nako sa balay na moto nagampak-ambak sila na nakapasar ko and top 1 pa jud. Tapos hatod karon dili gyapon ako ma-process na na top 1 dai ko, tapos mura ra siya dambo para sa ako. Buot usab namo masayran Ronald sa kadaghan sa kurso nga nung genetic engineering ang imuhang napili nga tunan. Na-introduce ko aning kaning genetic engineering na course, so tungod atong sa among senior high school na immersion no dito sa Tagum City National High School kay ato na immersion na assign ko sa Tagum City LGU sa CPD, City Planning and Development Office, and under sa supervision ni Sir Lay Maynard Opeña. And adikto ano sa immersion na introduce ko sa mga sa wonders sa geodesy o kaning sa application sa genetic engineering. O since then moto akong ginapursu kay murag sa pag-introduce niya dito sa application sa genetic engineering, murag naay ni spark sa ako ang dito siguro sa akong passion o sa akong heart na murag kani jud ang murag kani ang pinaka inline sa ako ang gusto og kani ang ako ang murag ako ang kay gusto mo jud ko ma-engineer. Mo ni ako no murag mo jud ni ang pinakatama na engineer para sa engineering course para sa ako. Unsa pud ba tong mga pagpangandam una ang exam? Sa pagandam na ko murag daghan ko gipang daghan ko gipang bag-o pa sa akong sarili para makaandam ani na board exam no. Ako among good na tao is a happy go lucky lang ko murag, and naay pagka-achiever gamay, tapos para makaandam ko karon na board katong para sa among board exam, murag set aside na ko og pagka happy go lucky and maging full-time achiever ko no. Tapos within the 3 months akong review, akong pag-change ato is not a kana abrupt siya, dili siya pinakalit na bagbag. Okay. Feel na ko dili siya effective, so akong gibuhat ato is a slow and steady process. Sa first month akong gibuhat ato is naga YouTube ako, naga Facebook ako, and slowly reviewing ako mga na-learn sa eskwelahan. Katong ako ang gina-review ko sa among review center. Tapos pagka second month hinahinay na ako delete ang akong mga apps sa cellphone, especially to mga time consuming kayo, especially lang sa Facebook o YouTube. Tapos pagka last 2 weeks na jud sa akong review no, ako na jung gi-restrict ang akong phone o kana mga gi-restrict na ako ang self para dili ma-distract sa mga klaseng bagay. O sa ako ang cellphone ang upat na lang jud nabili na lang jud na mga apps sa akong cellphone, kay ang akong alarm clock, ako ang Quizlet o kining Google no for kanang searching sa mga words, kay if na ako dili masabtan i-search magdayon na pagdit so kay para madagdag sa akong knowledge pa. Do na ba higayon Ronald nga gusto na kamo undang unsa og kinsa usab ang imong inspirasyon aron magpadayon? Kadaghan na times no na gusto ko maundang sa akong mahinumduman. Napoy times na niabot na jud ko sa stage na murag na question na ako ang sarili na kanang worth it pa ba karon na mag-study kog daghan, na kanang murag feel na ko na kanang murag ma-feel ko na ko na kanang tama na kanang ikapoy na kog sige study, kung worth it pa ba magpadayon pa og study ko. Ako ron jud ginaisip ato na time if na ako'y gusto i-prove diri sa kalibutan kung unsa ko na pagkatao. Kay kaning board exam mangod is a one-time event lang sa akong kinabuhi, o
kung na ako'y gusto i-prove, kanina time, kanina ang pinaka the best na time no na para na na i-prove sa tanan na ako ay kana na ako'y kakayahan sa labi na diri sa akong pag-study o sa kanina kurso. And isa pa kay inspiration ako kay ang ako ang pamilya o ang ako ang partner, ako ang uyab. Sa akong pamilya no, especially ang ako ang mama. Nag-abroad magod ako ang mama and gusto na lang ko siya muuli kay para ma para makapahuway na siya sa pag-abroad niya and makuha na po mi diri ang kompleto na mi diri sa pamilya, makauban na mo mama o maglipay-lipay na ni kay nakalisod dito amo sa urag gimingaw na pud ko no kay for how many years wala akong mama nag-abroad siya para lang mapaskwela mi sa akong mga maigsuon og garon nakapasar na jud ko unta makauli na jud siya og hantud-hantud diri sa balay og magstay na siya diri sa Pilipinas. Unsa ba ang imong mga plano, Ronald? Isip usa ka usa na ka licensed geodetic engineer? Akong plan na for after ani after sa akong off-taking siguro mag-set up ko og ganang private office para sa ako ang mga mag-try ko og ganang private practice no sa ako ang ganang sa akong field mang try ko if successful siya tapos kung dili mag-try ko og mga line para mga line endeavors siguro mag-switch ko to government side if dili successful ang ako ang private practice and mangita lang og paraan para mapagana ni ang kaning ako ang kurso og makapangita og pangkanang panginabuhi adiri sa Mindanao og mo lang sa tao kung ano murag dili pa ko sure kay murag wala pa sa akong nahuna kung sa akong buhaton kay murag dili pa jud mo process ako utok karon na adlaw ay karon na mga days na nakapasar dai ko ana jud. All right, mensahe ni mo Ronald, o tambag ni mo sa mga gusto mo kuha o geodetic engineering na kurso. Siguro ako matambag sa mga gusto mo kuha ni na kurso is kanisya na course is a very a kanang labor hard and kung siya na kanang labor jud siya na trabaho kay ako madunggan niyo na geodetic engineer or a surveyor no. Surveyor ni siya ang kanyang mga kasagaran madunggan ani ng mga tao kay madung mga kasagaran makuha ninyo ani kay ang mga surveyor mo katkat og bukid mo sulong jud sa mga sapa para lang jud masukat ang mga lote sa mga katawhan eh kung feeling ninyo kaya na ninyo o gusto na ninyo kanang buhaton gusto ninyo mag-explore diri sa mga kalasangan o dili man pud dili lang pud ni siya kanang limited lang sa kalasangan no i-apit pud ni siya sa mga urban diri sa city mag-survey o mag-measure sa kanang sa mga lote sa city pero ang kasagaran magud madunggan sa mga surveyor is kanan sa mga bukid no mo na kung gusto na ninyo or kung inline na sa inyo ang passion then take up geodetic engineering courses diri sa mga klase-klaseng university na nag-offer ana diri sa Mindanao sa Visayas o sa Luzon no. All right, daghang salamat Ronald. Thank you po at home with GMA Regional TV.